mga na, di ana gyud. Ako sa ning paginawa og gamay kay ato ni pastoryahon ang iyahang mga kasinatian kay Manila based before o niya siya mo'y usas inila nga tri-media personality sa kauluhan, TV, radio, newspaper o niya akong i-acknowledge, ako nang i-welcome si Sir Eric Espina kay karong hapon alas 2 magsugod na ang trial ni Vice President Sara sa impeachment court. Sir Eric, may buntag nimo. May buntag kaoka og sa tanang namati nimo sa mga taga Dumaguete kay daghang gyud ka mga fans din sa Dumaguete. Sir, tinuod. Manuol gyud na sila nako ingon siya nga kuan maminaw gyud ka sila nimo. Maski na ako wala maminaw gyud sila nimo mo na tinuod na among other places. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sir, ang atong transmitter facing po dito manggod. Kusog kay ta tingali apel ang Dipolo ug Lapitan cities. Apel po. Yes. Sir, di lang ta maglangay kay murag hinam-hinam na gyud. Daghana lang, daghana. Di ta maglangay naghinam-hinam na gyud ang katawhan. Murag ang mga tao gawas nga na polarize may murag excited baka gyud sila aning impeachment trial ni Vice President Sara. Karong alas 2 sugda na. Sir, una, ikapila naman ning impeachable officer nga na-impeach sa Boss Bay Balauranan pero usa ra may na-convicto sa akong nahibawan. Ikaw sa may kinsa pa may lain imong nahibawan nga na-convict or na mga na-convicted katong kang kanang si Chief Justice Corona was convicted pero naay uban mga the process ni daga ng proseso pero wala na hinayon like Mercedes Gutierrez o katong si former COMELEC chair Andres Bautista and then you also have there was also an attempt katong kang President Erap nag-walk out man to. Nag-walk out so wala gid to mag-convict siya. Wala gid conviction. So ang that was by Sandigan Bayan conviction. That's why he ended up na priso siya. Yes pero gipasaylo man pod. Ni absolute pardon ni President GMA. So sir kaning kang Vice President Sara. Sa imong observation lang naa ba kay posible nga kani bang nahitabo karon mura klaro lang badlis aning mga senator judges ug asa ang ilahang kanabang ilahang linyada ngadto ba pag convict or pag absuelto ni Vice President Sara? Munay usas mga problema sa atong nasod karon kay atong gitan-awong linyada ba. Mura tag naghimbis og manok sa Yamado o sa kuan sa dihado ba. Ang akong gitan-aw kaning kaoka ang mga angay nga mga atong sundon nga mga reglamento, mga balaod, mga constitutional provisions ug mas importante ang kasaysayan sa atong akong gitawag og Philippine Impeachment Conduct. Kani wa kay ako ning gibuhat para nimo kaoka. Wala ni siya sa wala ni sa Manila, wala ni gi-discuss dito. Okay, this is very important. Kani wala ni siya pamulitika, imo lang ni siyang basahon makasabot dayon ka. Very simple ra kayo, no? Sir, ako pangayon na imong kopya unya bi. Ikaw man nato. Ang pinaka-importanting issue karon sa umaabot nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte is to determine the 2/3 vote. Yes. Decisize. Ang decisize whether moubos ba na siya murag ipasabot ba nga diminishing denominator kana madungog ninyong diminishing denominator kay or it is a constant. Kung it's a diminishing denominator, kuyuan ko kay ang tawag na sa in English, rump Congress. Pasabot, sir. RUMP, kanang rump kana sa lubot sa rump, no? Kanang rump Congress, pasabot maski walay quorum, nakapasar sila og mga balaod. So what am I saying? Maski ang gibutang sa konstitusyon, inaning kadaghang mga numero ang kinahanglan, pero ila lang gyapon gipwersa. So it becomes a ramped Congress. For example, para makasabot ang mga taong naminaw nimo. Naay mga gipasar nga mga amendments sa US Constitution nga ang tunga o sobra sa tunga sa tibuok Kongreso sa federal dili estado, sa federal government wala. Because there was a civil revolution, civil revolution in the United States. Sinabdo ka katong
kontra sa mga itom, ang mga itom, panahon ni Abraham Lincoln, di ba? So, ang nahitabo adto, ang West Point natunga between South and North. Ang Kongreso sa United States natunga po between North ug South. So, the North Congress in Washington, D.C. passed an amendment. Maski wala ang South. So, that was called a rump Congress. Kaya nga no, wala may majority. Tunga bitaw no. Tunga gyud. So, that is called the rump Congress. Now, this is what I'm worried about. Putong tika, ang US Congress same ba din ato ang 50% plus 1 quorum? Yes, of course. That's a simple majority. Simple majority, yes. That's always a simple majority. Pero, kung ano, no, kaning namanggoy laom kayong pasabot, ngano na ay gitawag og simple majority, na ay super majority, importante ng mga numeroha ka o ka. You know why? Because it settles disputes. Kalimot baya mo sa una, basta na'y maglantugi, o sa may tabo, gamito ng pinulungan. Pag human, di na gani madaang pinulungan, o sa man, mukuhag bato, magbatuhan. Mag-away, di ba? Okay. Kanang mga, okay ra na siya, kanang kuan mo, tapad mo balay, pero unsa may mahitabo kung dakabok nasod ang mag-atubangay. Away gyud. But the war does not settle the issue because nga naman magpahipi ang usa, moabot ang panahon, girahon na pod ang pikas. Dili mahuman ang gira. Mao tong panahon nga napay hari, napay mga emperors, pero nahimo man tang demokrasya, republicanism, liberty, democracy. Might is no longer right. It became right is might. Sabta na lang right is might. Okay? Ang imong katawhong katungod, ang imong mga natural rights, moral rights gihatag na nimo pag human imong gibutang sa usa ka papel, konstitusyon o mga balaod. So akong punto mao na when right becomes might, it now becomes magdebate ta. Pag natong debate atong butuhan. Sir, ako lang I don't know. Ako lang gimubuto siya ha. Oh, pero sir ako lang ning isumpay mo subscribe ba din sa gingon nga ang bullpen ko no is mas hait pa kaysa kanana ang kanang gingon ng the pen is mightier than the sword. Oh, tinuod na. Mao na siya. Apel po na siya. So kay ang panghuna-huna ug ang imong baruganan karon na may basihan. So mao na tong nahitabo nga ang mga hari pareho ra sama nato. Ang mga emperador pareho ra sama nato. So short lesson lang ni divine right theory ang pagtuo sa mga hari nga ilang dugo gikan sa Ginoo. So sila ang ilang mga kadugo or pwede mahimong hari. Divine right theory. Nausa bago na ka na nisud ang demokrasya, ang republican ideas nga kita ang tinuod nga sovereignty wala sa hari naa nato. Sir, Okay. diha sa ko napita. Oh. Kinsa man nag conceptualize sa demokrasya? Ang tinuod gyud? Ang tinuod gyud? Ang Ginoo. Although philosophically wala din na nimo makiton sa libro, pero ako ra pod na basig na ubang nakahuna-una kay ngano man makagagahom ka. Imong gibuhat si Adan ug si Eva, paghuman imong gisultian nga mo ni ang mga lagda, pero pwede mo mulapas, pero pwede sa mong di mulapas. So consensual imong gisulti gihatagan nimo kalayaan mo ingon nga kani sundan ni pero pwede sa ninyo supakon ni pero nagyo na ninyo. Pero kung hari ka, pwede ni mong buhakon. Pero kung makagagahom ka, mo yung ka nga, ikaw, Adan o Eva, wakay utok, kay tanan inyong buhaton, puro lang maayo. Pero sa may gibuhat sa Ginoo, gisugta niya nga, masayop. Gisugta niya nga, makasala. So, democracy, consensual relationship, murabag, panguyaban ka, musugot ba ka? Musugot ba? That is the basis of democracy and Ginoo na gyud ni ha. Ginoo na gyud ni nagingon nga ikaw pwede ka musupak nako pero ayaw lang in taon. Pero siya minibuhat sa kalibutan, siya minibuhat sa tao, siya nibuhat sa universo paghuman niya ang makagagahom nga kawan nga Ginoo ningon nga dong gugmati ka kay dong kung gusto ka musupak sige lang dong kay pasayloon ti ka. So that is a consensual, that is real democracy. Sakto dili. Sakto ka. Dili diktador ha. Dili na Ginoo Sir, diktador. kanit lang. Before ta mo adto sa impeachment trial ni Sara, ni Vice President Sara. Pila man kabuok sa imong naibaw-an karon ha? Pwede puno agin ang imong stock diyang knowledge. Pila man kabuok ang wa na why demokrasya kanang para sa tuwa ba nga kanang
kanang diktadorya, kanang mga inanay mga nasura. Ang pinaklarong mga diktadorya, kuhan gyud, magsugod tas mismong ang komunista mismo, the People's Republic of China. Diktadorya sila. Kuhan gyud, totalitarian. Totalitarian ka. Mas mo na yung term, totalitarian. Lahi ng authoritarian, lahi ng totalitarian. Para lang masabtan dali sa mga katawhan, uso may diferensya ng duha. Kanang authoritarian, 5 ray gipatay. Kanang totalitarian, siguro 50,000. Murag North Korea. Mura ginana ba? Para lang sabtan niyo na. No? Mura na yung diferensya na. Kung sa ka repressive, unsa ka kuan ba kanang kamot nga kumo gyud gigamit, no? Kung gisumbag ba kas nawong o gisumbag kas kanang dito gyud sakit kayo pagkalaki. Hinana ba? Hinana mga puntuha. So pero kanina lang mga nasura sir. Unsay rason? North Korea, Venezuela was one because Before. Myanmar is a dictatorship. So there are naay mga lain-laing level sa totalitarian o dictatorship. Russia is considered a dictatorship. So ditong kaning mga nasurang imong gi-mention, mga wa na impeachment dito. Wa impeach sila. sa ilang batakang balaod daghang kay mga katawhong katungod. Pero problema, di man sila sundon. sa tanawa ng konstitusyon, batakang balaod sa People's Republic of China, di ba daghang kay mga mga katungod, pero unsa man gisunod. Pero sir, kanet ang Article 3 sa atong 1987 Constitution, Bill of Rights, nasunod gini. Sa imong tanaw. Dili man na 100% masunod gyud. Namagay mga usay musikat pa. Okay? So, ako lang humanod to akong ipunto, no? Go ahead, sir. So nipadung na ta sa punto nga kita na'y nagkupot sa atong katungod, kita na'y mubutar sa presidente, wala na'y dugo nga mudagayday nga sila ray mag-decision. So ang hitabo mo ni siya, kung mag-away ta, pinulungay, paghuman at kadaghanan magbutuhay. So simple majority. Simple, So lakto ba kasi majority ang mudaog yun? Majority ang mudaog. Pero you still protect the minority because it is a democracy. Kay the minority is very crucial to the majority. Bitaw. Sa kinatibukan sa nasod. Kay ngano, wa man ta nagkasinabot pero nagkasinabot ta sistema nga mubutar ganita mayoriya mo ni atong gibutar pag human ana magkahiusa ta. Ang importante sa usa ka nasod magkahiusa, di ba? So karon sa gira di gyud na mahitabo. Sa eleksyon mahitabo na kay ngano magkahiusa man ta nga oy siya na atong presidente sige Siya may nidaog yun. atong sundan na lang, no? Pareho gyapon na sa impeachment. Pero sa impeachment it is not a majority that is important. It is now a super majority that is required. Nanay pasabot. Sabta na ninyo, ha? Dili na mayoriya. Kay kung demokrasya lang na impeachment, simple majority. Tresira. Humanda yun. Pero naay katuyuan sa atong batakang balaod, gaman kinahanlan, super majority. Kana gani super majority ka. Dili gani na super majority kay 2/3 ra may gibutang. 2/3. Karon kani papila ni kung basahon ni hasas mga ubang abogado, ayaw mo kalimot sa 1935 of 1970 as amended in 1940 to impeach a president you needed 3/4. 3/4. 75%. 3/4 was needed. You needed 18 senators to impeach a president or a vice president in the 1935 as amended in the 1940 Constitution. So 75% sir, di ba? So in short 18 senators, dili 16 ha. Karon kana na kuha naman na water. 2/3 is 16. Ni kanaog naman na under this new constitution. Pero pangutan-on ka, what was needed in the 1935 Constitution to initiate an impeachment in the lower house? Kabalo mo unsay required number sa lower house to impeach to impeach a president or a vice president. You needed 2/3. Karon 1/3 naman sir. Precisely. Karon nagsugod na mo huna-huna. Kamo na akong punto. Nganong gipakana og manang numerohan kay nahitabo na Sir, kada pupunti ka. Ang 1935 Constitution, 2/3 dito sa Ubos Bible Oranan. 2/3. Ano sa aman ni nahitabo nga 1/3 na lang? 1987? Ang 1973 Constitution, gi-water down man. Nganong gikuyog man is 1987? Amo na. Makita na nimo ang sipya. Kasabot na mo. Mo na importante ning papilan kay makita nato kasaysayan kung unsa gyud angayan nga para magkahiusa ta kay ayo ninyo kalimtihan ni kopya bayata sa Amerikano kay dako kay impluwensya ang Amerikano sa pagsuwat sa atong batakang balaod. Correct. Pero natay mga ubang mga ubang lagda nga wa na to sunda. Sa ila 2/3 lang gihapon ang impeachment. Hantod karon.
hantod karon pero ngano man nga pagbuhat nato sa 1935 as amended in 1940, wala nato sunda ang 2/3. Gibuhat nato 3/4. Mas gipatasan pa nato ang standard sa pagtangtang sa presidente o vice presidente. Oh. Ang ano? Maghuna-huna na gani mo ana. Bitaw no ngano man na kay tungod mga isla ta. Kay tungod archipelago kay tungod pila ka kagatos nga tuig ni agi para magilhanay ta isip mga Pilipino, para maghalugay ta isip mga Pilipino. Kay kita may nagaway-away sa una. How many years did it take us to recognize each other as Filipinos? That is part of the reason nga no gibuhat ng 3/4 kay para kung 3/4 matay mo ingon ka nga dili na na simple majority. Grabe Dili na, na 2/3. That is almost a consensus. Pasabot na kumbinsido gyud, sobra ka kumbinsido ang Senado nga kanin tawhanan ni guilty. Kay ngano, at the end of the day, ang pinakaimportanteng papel sa impeachment, dili ang pagsilot sa presidente o vice-presidente, kundi nagkahiusa ta sa desisyon sa gibuhat sa senador. Kay kundi this impeachment of Vice President Sara may not create unity within our people, but create more tension, more problems, more politicization. Sir, kanira nga, kaning mga provisions ato karon 1987, Oh. from 1973 Constitution to 1987, mao rin ni sukwahi sa Constitution sa Amerika, kaysa even ang preamble gani sa US, mo gikopya man po nato word Yes. for word. Timad ini ha, pagbuhat nato sa unang konstitusyon, ang Malolos Constitution in 1899, 1999. napildi pa man gani nato ang Amerikano. Kay ngano, ang mga Amerikano walay invocation to divine providence. Kita na Number 2, nakalimot sila nga ang mga taong nisulatan na mga mayo kayong tao, Thomas Jefferson, John Adams, kung kinsa pa din na. Gisulat na nila sa Philadelphia, kiba ko sinitabo, ka nalimtan nila ang Bill of Rights. The most important provision in any constitution, the Bill of Rights, nakalimtan nila. So amendment number 1 to the US Constitution is the Bill of Rights. In the Malolos Constitution, pagsuwat nato anang atong batakang balaod, nanay Bill of Rights dayon. 1899. Oh, 1899, nanatay Bill of Rights. Pero ang Amerikano, pagbuhat nila sa ilang batakang balaod, matay nalimtan nila ng ng Bill of Rights, di na mo nakita. Pero going back to my point, in the 1935 and as amended in the 1940 Constitution, atong gilahi ang standard, gibuhat natong 3/4. To initiate an impeachment is 2/3. Under the 1987 Constitution, 1/3. Panlitan, 1/3 ta, mo diretso tag pirma. Di na gani mo agi sa committee, di na gani mo agi sa koan. Idiretso na dayon na sa Senado. In short, it is a fire sale impeachment. That is very, Bihab very ito, no? dangerous. Sa koan, sa panahon sa nausabang ko na, sa 1973 Constitution, under Marcos, it was 1/5 of the entire chamber. 20%. Of the entire chamber. So, pag humana na... Kung sa pasabot, sir, entire chamber, apel ang dito ubos may balawranan lang? Dili, kay unicameral ba yata under Marcos? Yeah, correct. 1973, unicameral yeah, yata. So, the chamber can impeach and then sila ra po mo try, but this time 2/3 to convict. Kaya usira naman po siya po nagsabot-sabot, diba? So, 1/5. Gilti na kadaan, mapagkabatrial. So, 1/5 na siya. But, mo lagi ng puntuhan nga man ni ana magka-us-us-us-us. Nahimo ng 1/3 to impeach an official. Akong ilaktod, sir, kanit lang kayo. Kaya doon naman ko to'y interesting point ka. Nakita na ako, interview ni Maringwini ni former Chief Justice Davide. Nga, assuming lang, karon I don't know, eksakto ba niya ako recollection, assuming lang, 21 na yung makabutan, kaya na nag-ung-ung nga, warrant of arrest po si Marcoleta. So, 21 na lang yun ang warm bodies, nga posibleng magka-appeal sa trial. 16 yun daw. Unsa magiging, sir? Unsa may basihan ang warm bodies nga makabutar o 16 kana 21 naman lang sila yun posible. Ay kanila dili politika ni ako ning basahon ha. Ikaw Wait, sir. makita nimo. Okay. Okay. Ang gibasihan nato dako kay impluwensya sa atong batakang kuan balaod is the US Constitution. Usa giingon sa US Constitution. Ako na lang Article 1 Section 3 Clause 6. 2/3 of the members ikaw ba sa present. Klaro ha? Present. Okay. 1935 Constitution. Pilipinas 3/4 of votes of all members
Nagibutang present wala. Wala po. Wala. Okay. Adto ta sa Constitution sa Hapon under the Kalipabi Japanese Constitution 1943. Kani siya ang impeachment dili ang Senado karon ang Supreme Court na karon mo'y mag-impeach sa panahon ni Laurel katong sa Hapon ba? Karon basaha. Unsa gibutang 3/4 of All justices. nagibutang of this- present wala. Wala po. Wala. Okay. Supreme Court. 1973 Philippine Constitution, Article 13, Accountability of Public Officers, Section 3, concurrence of at least 2/3 gyapon. of all Members thereof. thereof. Oh. Na present wala. Wala po. Okay. 1987 Constitution, 2/3 of all Members of the Senate. Nagibutang present Wala. wala. Sayon kay Sabton 16 yun. 16 yun na. So, unsa may basihan? Regardless of dili ito ka-appeal silang Dili- bato. yes. Si Jinggoy na preso Oh. maka-participate sila sa trial. Wala gyud. Ako nagipakita nimo para matay klaro nagyug kay. Ako na nagkopyahan sa Unsa gibutang sa Amerikano? present ila. It has to be present. Pero consistent 1935 under the 1943 Japanese Constitution, 1973, 1987 usay may ngingon all the members. Wala gibutang present. Sir, posible ni di ba murag dunay na ba ko Sir Jeremy Luis Troy no 14 na lang. Dili pwede. This is of course expected Because expected na lang kay prosecutor sila. Mo lagi na at the end of the day either mo tapik ka dito sa lowering denominator or kaning akong ibasa ninyo. kay kani of course maingon sila nga wala naman ng 35, wala naman ng Kalibape, Yes. wala naman 73. Pero there is such a thing as the conduct of Philippine impeachment. Usa man ang conduct sa Philippine impeachment? Ang atong kostumbre, ang atong naandan sa pila ka batakang balaod, pirming nag-ingon, ang 2/3 sa tanan, dili sa present. kanang nitungha, di na mao. Okay? Sunda lang na ninyo. Simple kayo, no? Simple, di ba? Sa man yung pagdebate ng kostumbre. Tapos, nahimong batakang balaod. So, di na nimo makita ang huna-huna sa Pilipino. Sir, akong ilakton pag yun. Ay, kanang mga importante kayong punto, ha? Naa sila ni giingon nga. Kang Vice President Sara, assuming, ha, pareha sa kang Irap, wa man gito makonvict si Irap. Although, impeach na sila dito sa na-impeach naman. Walk out. Nida ang mga articles of impeachment sa Senado na trial, pero ni walk out, wa gyud madesisyon sa impeachment court nga kumbikto siya or absuelto. Okay. Si Vice President Sara mo ni sir ako ni ko ang atong oras daghan ko bugay commercial. Oo. Ang ilang toyo nga kinahanglan og mag-ungong na gani ang pabor na conviction na Na posibilidad na mag-walk outside. Dramaho na nila. Sir. Kaila ko na nila. Posible kayo over the BIR box. Pagkita na ko BIR box gibalhin from Congress to the Hirapan na. Senate. Naanay walk out, giplano ng walk out kay ngano ang ilang drama mo ni. May karapatan ng taong bayang malaman ano ang nasa loob ng kahon na yan. Bakit hindi ninyo papayagan? Sila na kanina matanda aligre ni puntuhan daw. Og may tabo sir nga mo walk out. Meaning still the Vice President siya. Wa man siya makonbikto. Wala bitaw siya convicto. Ba- They have to file a Sandigan Bayan ko. Ang punto, By the way- mapadayon ba Oh. sa impeachment court ang iyahang trial nga ni-walk out naman sila ang Wala iyahang depensa? Wala na. Anay tabo kang erop. Was EDSA 2 man to. Pag umon Sandigan Bayan, kalimot ba ya mo? Lagi. Sa mo. Na EDSA 2, na EDSA 2 buto and then na nagsandigan Bayan. Pero akong punto mao ni kanang giingon nila mo ni tubag kaning kaoka. Kung dili present ang senador o absent, unsa may saktong pagbutar ana? How do you appreciate the vote? You follow the US version influence. Ang sa US version is if the senator is absent, it is counted as not guilty. If the senator votes abstain, it is considered not guilty. So technically, mas may pang paatino nila ng mga senador because technically speaking, when the senator is absent, it is not guilty. When he abstains, it is not guilty. Why? Because to say that a president or a vice president that has been elected directly by the mandate of the people, to
to say that you are guilty, you have to be present. It is a positive action. Positibo ba na ingong gyud ka nga marabag saksi ba ningon? Ikaw gyud ni patay adtong tawhana to. You have to be present to say you are guilty. Pero kung dili ka guilty, kamo pakita pa man ko din di man ko interesado. So, ang mag-counted as no. It should be counted as no. Abstain is counted as not guilty. Not guilty ang tawag ana. So in short, no conviction. Ang punto na, sir, is kung moingon siya abstain or It is wa not- siya mo attend. Yes, because to say nga you are guilty, pareho ra na sa korte ba nga, nakita bakas ni patay? Oh, sir, asa man itudlo? Kanang mao na siya. That is a positive action saying that you are guilty. So a senator has to be present to say, the impeached person is convicted because he is guilty. My vote is guilty. Pero kung dili gani mo tungha si Kaoka sa Senado o si Kohan, ang anak ni Senator Rene Espina, nga si Eric Espina, di mo tungha dito, pasabot na, not guilty. So, still, kani. Mo lagi na. So, maski kung sa paisundan ni mo, ana, wala gi. So, kaning giingon karon, kay mura halos tanan man, sir, ang presumption sa katawhan nga mga paborable ni Digong, Presidente Digong, ug sa mga Duterte, Sara, si Marcolita posible karon naay warrant of arrest from Sandigan Bayan. Kinarapol na daw atong Biyernes. Yes. Si Mark Villar o si Camille Villar naay mga kaso sa SEC tungod atong ilahang maniobra kunohay, Ruben Padilla. Kani tanan, sir, mag-consider ba ni nga ang ilahang votes against the impeachment of Vice President? It should be. It should be. That is the reason why ang akong pagpatanaw ani ko Kaoka. You can deprive a senator or a legislator of his liberty. Ang iyang makagawas ba siya ba? But you cannot deprive him of the mandate that was given by the Filipino people to him as senator. You may deprive him of his liberty to legislate, but please do not deprive him of his constitutional duty to render judgment in an impeachment hearing. Because kanang puntuhan na mas taas na sa ordinaryong legislation. So at least you must look for a way that he can attend or he can hear what is happening there. Butangig paagi nga makadungog siya sa proseso para makabutar siya. Maskig mo butar siya sa karsil, maskig mo butar siya sa iyang prisuhan, sugti na niya because this is a constitutional duty. Ang legislation pa na Kaoka, murag ni adinhi, kanang constitutional duty mas taas na. Taas kayo. Kay impeachment ko na. So he must be allowed to attend. If he's not allowed to attend, then give him the technical means, kay naa naman na karon, to be able to participate or to see the impeachment proceedings so that he can vote. Even to sila sa jail. Yes. Because this is an impeachment process. This is a constitutional process. So, sa US, by the way, Kaoka, panlitan, ikaw, senador ka, Senator Kaoka of the US, gifailan ng kagkaso kay nakapatay ka. Sa US jurisprudence, di ka pwedeng i-detain. Pero non-bailable. Dini sa ato, non-bailable. Sa ato, gibuhatan nato, pero sa ila, if you're senator, you cannot be detained. You will be only imprisoned if you are convicted. Because importante kay na sa merkado because kung gusto nimo lisod-lisod ng ang mga senadors, file nimo kaso left and right para ma-detain. So gihuna-huna sa mga Amerikano nga adi pwede ni. This is a co-equal branch of the president. The president might decide to nahuna-huna nila Kaoka nga file kaso ni mga senador. Pag human ma-detain o diwa na. Kay gibutang man din ni president. Sus. Nya karon unsa man may tabaw ni ron. Murag gihurot man silang gigukod. Example sila. Mubo lang. Joel Villanueva for instance. Sunod semana ma-file ang kaso ng Joel Villanueva. Chis Escudero ma-file na. Martin Romualdez ma-file na. I don't know unsang mayo man to. Unsang mayo huwasan noon mo ingon ang ombudsman nga karon nga mayo nga tuig. Basig sunod tuig na. Pag adto ni Joel Villanueva sa Malacañang, nabalita nga ato sa Malacañang during sa iyang kanang sa ilahang religious nga ni diskurso sa walang kakampi. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Walang kampihan daw. Pag special session ni abot si Joel Villanueva with Jesus Escudero, nahimong 13 sila.
kadto for a special session kuno para sa importanteng legislation but wa man ko kadungog og doon na bagi balaod na papasar nga importante gyud kayo. Kato lang sa akong pagsabot giilog nila ang presidency para mahimo ko sila secretary naman. So how come nga si Joel Villanueva hangtod karon na may kaso na una wa man mapail ng kaso na una man ang kang Marcolita nga hasta rin sa mga magsuong bilyar. Muna akong pasabot. Will this impeachment unite the people? That is the most important point. Kaya nga no, pag humanya aning impeachment, mas magkagubot hinuon ta. The purpose lagi of an election is to heal the wounds of the nation. Magkahiusa ta. The impeachment is also for that same purpose. Yes. It is not to politicize. Kabalo ka na ay rason ng na ay rason ng lawom kayo pasabot ng simple majority, super majority, super majority nga 3/4. Nga naman. Kay ang number 1 ha, ako na lang i-simplify. Kung 3/4 pareha sa 35 Constitution, ang mubutar nga kaning tawhanan na impeach unsa may pasabot na. Unsao man ako pagkuha 3/4. Kung simple majority lang, magsabot-sabot lang tayo. Tracy na danaanta. Kita may partido, tracy mo na atong partido. Ato ning usahon. Kaya parang matangtang ni tawhana para sunod eleksyon, mawala, di ba? So that's why it's not a simple majority. It has to be a super majority. Kaya nga no, tracy ta. Pero kulang man ta. Mangumbinser ta speakers. So muna nang crossing the aisle. Uy, bay, kani mo man ebidensya bay. Mo magini ato lang ni sundo, di man ni pamulitika, di ba? That's why it has to be more than a majority. Number 2, there has to be a consensus. It is, muna gitawag sa terminos in English, it is like a judicial process so that when people see the verdict, makita nila nga guilty, moingon sila, tinuod gyud guilty kay sustanawa ang numero daghang kayo. It creates a consensus and then the people are convinced nga kinahanglan gyud, it is necessary to convict this person kay naay ebidensya. And then number 2, we are able to heal, we are able to unite, we stabilize the institution, we stabilize the Senate, and we stabilize the nation. Sir. After the impeachment. Sir, dito ta. Sir, commercial break ta, sir. Sige, Pero sige. daghan, di mahuman. Ang akong pangutan, daghan kang importanteng punto nga. Ang imong pag-explain, from time to time akong punto kay, ang mga tao, eager kayo, I don't know ha, unsa yun nga nung na-polarize, may mga tao regarding ani, nga, mura ang mga tao po, mga Filipinos karon tuwa man nagtutok sa impeachment more on politiko na kayo. Politika na. If you politicize the impeachment process, dili ta magkahiusa. Magpadayon ni. Muna pangutano ni mga ordinaryong tao, murag pahilom-hilom na pabutol-butol pero usa may pangutana maski kinsa mayon sila. Sir, iagi na lang na nato sa eleksyon oy. No, that's correct. Oh, munay kadaghanan ha. Munay kadaghanan kay Sir, ngano di ta magkahiusa ni. Di baka ilag yung tinud-on nga matangtang. Doon na rin nanggawas nga mga istorya nga tag 2 billion each senator judge. The amount of 32 billion. Cash daw. I don't know, very kuani ka na lang. Marag layo ka ng informasyon tos pangano ni, pero nanggawas ni. So sa 13, sa 16, so 32 billion. Para lang ma-impeach ang vice presidente because nahandlok ang mga Marcos o ang kanang giingon nilang, di man tingali krones ang tawag nila, pero ang kanang malitagang nga after sa presidency ni Marcos, si Sara ang mapuli, mga preso na sila. 2 points. Sa Amerika, di yung kakadungugan ng gihatagan si Senator Peter Simon, Paul Simon, o usa ka malita, or hatagan og posisyon, or iyang anak pagawson. Dili na nimo madungog sa Pilipinas. Di na ako ingnon nga, mauna karon ha, karong hingon na, wa ko ingon. Pero in the past, ikaw kabalo ka, in the past, nainay-tabog na wala. So, kung basihan na to ang mga niagi, X-deal na sir, X-deal. X-deal, di ba? Mura sanina. Sa radio pala, X-deal eh. Muna siya. Pero nahitabo sa una. Ambot lang karon, wa ko'y gingon nahitabo na to. Klaro.